Maayong adlaw. Kumusta mong tanan? Ako dre medyo busy jud ko pag niaging adlaw. Kay ang uniform sa kong anak nga short pag grade 1. Puwerte naman yung huuta niya. Magreklamo na gud na siya nako nga sakit na daw kay ang tiyan sa short. Aw kay madiskarte man tang pagkainahan, mao ni ato ang buhaton. Nakapalit man ko pag niaging tuig og dark blue nga slacks. Tag 50 pesos ra daay ni nako siya napalit didto sa metro. Nya kay tan-aw nako dugay-dugay pa man niya masuot. O diba? Instead nga magpalit ta og tag almost 200 pesos nga presyo sa shorts, himuon na lang nako ni siyang shorts pang partner sa iyahang white polo nga uniform. Ug tungod kay nagtipid man ta, mahal kay ang pagpaputol diri oy. Nya duha man ni kabuok, nang hinayang jud ko sa 200 pesos. Mga inahan ra jud makarelate ani ba? Kay balo man tagamay mo kinamot og tahi, hala larga. Sa mga inahan nga pareha nako, mao ni ako ikatambag ninyo. Sa kinabuhi, adunay gyud permi pagsulay. Pero laban lang kay moabot ra ang panahon nga ang kasubo mahimo rang pahiyom. Og sa gihapon, walay perpekto sa kinabuhi. May mga sayop gyud ta nga mahimo. Ang importante, permi ta makat-on ug sa gihapon magpadayon gyud gihapon ta. Daghan kay kagikaya nga wala kahibalo ang imuhang pamilya, pero nakasurvive lang gihapon ka. Ingon anak ka, kalig-on nga klase nga pagkatao. Kung unsa kadaghan sa imong problema, pulihan na sa Dios ug nag-awas-awas nga grasya, maong ayaw jud wag tanga ang salig kaniya. Ug sa matag adlaw, naay rason para malipay ug magpadayon ta. Usahay dili na nato ma-appreciate kung unsa ang naa nato karon tungod kay busy ta sa pagkabot ug unsa ang naa nato puhon. Ug sa kanunay mga inahan, timan-i jud taon ninyo, ang problema sama na sa ulan, bisan unsa kadaghan aduna jud gihaponay kahumanan. Busa isalig ang tanan sa atong Dios Amahan. Diri lang sa Takutob, daghan kaayong salamat sa inyong pagtan-aw. Sa sunod na sad. Bye.